sing to the sea. Raise your voices, let your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kayo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod. Ang atong mga leaders magkahiusa unta, dili magsigig away, labaw sa tanan, dili magsigig pangurakot sa mga kwarta nga angayan untang ipanghatag sa mga kabos. Ang kini sarong mga hulga sa panahon, labi na kining siging uwan, bagyo, labi na din sa ato sa Pilipinas nga siging baha nga unta ilikay tas mga peligro sa atong mahal nga patron Santiago Apostol ug sa mahal nga Birhen Maria, San Vicente Ferrer. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, pinaagi aning sigig palit og slots, himog mga donasyon sa atong kalihukan nga unta tagbaon sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas o ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa mayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayud.
Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Kay pinaagit kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron sa pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awit ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaigya sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diya sayang magbubuhat. Pasadiyang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Pawita sila o pagdaig nga to kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ugal pa. Kayang Ginoo na higugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya o kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas ng mga pagdaig sa Dios maniyaw ta sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao, apan kamo mismo dili musulod ni pasudlo ninyo ang mga tao nga gustong musulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan ug baktaso ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tao ug sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kon ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kon manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kon may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kon manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga maoy nakabalaan sa gasa? Busa kon may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini og sa tanang gasa nga anaa sa halaran, og kon may manumpa sa templo, nanumpa siya niini og sa Dios nga nagpuyo didto, og kon may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios og kaniya nga naglingkod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa unang pagbasa mipahinomdom sa mga tao nga iyang gisangyawan, taga-asa ganitong tawhana? Wa mo naminaw? Taga-diin to sila? Taga Tesalonica. Iyang pahinomduman nga nagwali mi sa maayong balita diha kaninyo. Nya salamat sa inyong pagdawat ug tungod ninyo mikaylap ang maayong balita ngadto sa Grisya, Macedonia, sa laing mga lugar. Pasabot gipabunga sa mga tao nga gisangyawan sa maayong balita ang ilang nadawat nga maayong balita. Lingi ay mong tupad na nibunga na ang maayong balita nimo. Nibunga. Unsa maning maayong balita, makahatag og kaluwasan, lawas og kalag. Nya inig kadungog nimo aning mga butang nga makaluwas sa lawas og sa kalag, imo dayon ang praktison, mubunga na. Pareha dinhi niingon ta, makatabang yun sa atong kaalimuot sa atong simbahan basta naatay upat ka hilipans. Di ba? Nya naadayoy nakadungog, daghan ang nakadungog. Nya doon nanay upat ka donor sa upat ka hilipans. So kompleto na. Pero saad pa
saad patong ilang. Mahibaw ana karong mga sunod nga mga adlaw kung ila bang dayonon. Pero at least ni saad na. Sa ato pa, ila nang gi-practice kay naaman sila enough amount of money, tag 143,000 man more or less, niya plus pa sa installation expenses, musobra tingali gamay. Kanang at least nana sila gibuhat na ilang gi-practice ang maayong balita. Okay, mabutangan ginidinig upat ka hilipans. Di naman kita mamaypay. Labi na gyud ka ng mga misas Domingo nga huot kay ta dinhi. Pinaypayay to the max man gyud. At least makuhaan tingalig mga 90 or 80 to 90% ang kaalimuot. Kaayo na lang ana. Di ba? Gilingay mong tupad ina ni apil kag dunit. Ingna ko no. Naay ni saad nga ilang angkonon ang upat. Pero kita unsaon man sad nato pag-apil nakadungog man sa tas maayong balita. Palit na lagslat. Di man kakaangkon anang 143,100 pesos lang para sa installation fee. Di ba? 100 lang ay palitan. Anong antuson man animo nga wa man kas imong capacity. O na yan, ingon sa si San Pablo, nakita ninyo giunsa namo pagbuhat ang among kinabuhi samtang nagsangyaw mininyo. Sa ato pa, nibunga gyapon nila ni San Pablo ang ilang gisangyaw. Kay sila mismo nagbuhat man sa ilang gisangyaw. Pag-abot sa atong ebanghelyo, unsa may nahitabo? Gisaway ni Jesus ang mga pangulo sa mga Hudiyo, mga Parisiyo, mga magtutudlo sa balaod. Nga naman, kaya gasigi silang sangyaw, pero ang ilang gibuhat, dili haom sa ilang gisangyaw. Matod pa ni Jesus dire, purti ninyong pangumpanya, mutabok pa mog mga dagat, mubaktas mog mga lungsod, mga bukid, aron pag-imbitar nga mutuo Ginoo, musimba o Ginoo ang usa ka tawo. Pero gihimo manoon ninyo silang mas maimpirno pa kay kaninyo. Nga naman, unsa may naa sa mga Parisiyo o mga Hudiyo nga mga leaders panahon ni Kristo nga gisaway ni Jesus nga nahimo silang tigpakaaron ingnon. Pasabot ang ilang gisulti dili mo ilang gipuy-an. Unsa may ilang gipuy-an? Mas importante nila unsa man? Ang bulawan, ang halad kaysa templo. Pasabot, mas importante nila ang kwarta, ang gahom, o ang kanindot sa kinabuhi nga hinatag sa Ginoo kaysa Ginoo mismo. Kay ang templo nagrepresentar man sa Ginoo. Hilingi ana sa imong tupad na kinsa may mas importante nimo ron. Imong kaugalingon, lawas o ang Ginoo? Okay, ina pangutan. Kinsa may mas importante nimo? Ang Ginoo o ang imong lawas? Yan sige magkag-color ana imong buhok. Ana. Ano sige magkag-kiss-kiss ana imong kilay. Anong sige magkag-inom anang pills. Anong sige magkag-taod anang kondom ug ayude aron lang di ka manganak. Imo pa nang mao pa na imong paagi sa pagmahal sa Ginoo. Naong sige magpangural anang imong yuta. Daw mo gyud kay kasagianan. Hangto na lang noon naglunop na lang atong palibot kay imo naman ang gikural siminto naman ani imong agianas tubig. Buangon kay kastanan. Nganong sige magkag-parking anang karsada nga public road man na, barangay road man na, imo man parkingan. Imo pag yung himuag tindahan. Tungod lang kay nangwarta ka, nya imo pag yung ilapas des karsada. Nya unsa man na? Nagbunga pa ka ang sugo sa Ginoo nga paghigugmaay ka mo, muna imong gugma, lahapon nimo ang karsada ang agianas tao tungod las imong panginabuhi. Uy, tubag. Dili. Muna, congratulations sa sigig palit og slot. Na naman,
nagtabang mo sa katilingban at the expense sa inyong personal nga mga pangandoy sa kwarta. Oh, di ba? Pakpaka na ito, binamalitog sila. 100 na. Labaw na gyud ang ni promise ron nga mo donate og Hilly funds. Pakpak na lang. Nasa ni text na ako, padir, napay laing donitanan. Ni sinasina man saan. Basig ka mo diyan, naasan mo rin yung nahuna, napay laing donitanan, pader. Ano ba? Nga akong giingnan sa tinud-anay lang, duha pa ni kabuk among TV dire, monitors. Nga naapay upat kahaligi nga butangan nag-TV monitors nga tag 45 inches. Kani ba? Kaning upat. Ana. Nga dito sa gawas, ato sang butangan dito TV monitor nga pariha kadagko ani kaning 75 inches. So kung nakadungog mo ron diha, hala, dunitanan pa ni. Pero ato gyapon nang i-count as part sa atong slots. Muna kinisang mga Hilifan donors inighatag nila sa kwarta, mga bati ninyo nga mo increase pod ang atong slot nga PPSC kay part man na siya sa PPSC. Nisugon man kong announce gahapon kay ni text man sad sila. Pagka gahapon nanay ni donate og usa ka TV para dire sa haligi. So tulo na lang ka 45 inches. Nya natingal ito'y usa nga tubig-tubigan ni text na ko gabi Father, ako nalay angkon anang 75 inches nga TV sa gawas, usa lang ako. Di usa na lang sa ditong kuwang. Mura malipay. Nako, sige, angkon mo dia. Og naamoy TV sa inyo nga 75 inches, bisan pa, og inyo nang gusto na nyong ilisan ba, kay ilisan ninyo mga 200 inches, inana. I-donate na lang na dire. I-donate na lang ba, kay katubitang gihatag gahapon, sikanhan man to, ila man tong TV nga gamit o niya kanang ilisan Manila og bag-o nga dako-dako gihatag dire. Yag na mo'y TV nga 150 inches o niya gusto ninyong ihatag dinhi kay ilisan ninyo atong dako na jud nga TV, dawaton gyapon na nato, ibutang nato sa gawas. Para di abas gawas. Kay kita ra ba nato daghan kay mga tao labi na gyud og kana nagyong natay dagkong okasyon dire. Simple lang gani nga Sunday mass. Huot mga nga to gawas. Di ba? Ug mao ni siya ang kinaiya sa tao nga nagpabunga sa maayong balita. Wa mo patay sa maayong balita. Kumusta man ato mga leaders karon sa atong nasod? Kinsa may nagpabunga sa maayong balita? Ang Team Marcos o Team Duterte? Mauman aroy gasigi pa man niron sila contest political leaders na to ba? Madako kig epekto nato. Kinsa man ron ang naghatag natong maayong balita, ang Team Marcos o Team Duterte? Bahala mo diya. Ato na sang ipakapin ang Team Leni Robredo. Mo'y naghatag ng balita. Siya bahala mo diya. Analyze lang. Daghang mga buangon leaders. Unsa may mga kinaiyas ato mga leaders karon? Proactive. Reactive, not proactive. Ang leader mailhan nimo nga tininuod ng iya basta proactive. Unsa man ang proactive? Kamaong mo anticipate unsay panginahanglan. Dili kay mo react ra kung naa na ang sitwasyon. Una pa manguros, naigo na skilat. Mao nay reactive. Pag announce sa SUNA ni President Bongbong Marcos last year, niingon siyang naa na tay 5,500 flood controls nga nahimo ug naa pay daghan nga ongoing pa. Di ba mao na yang gisulti? Mga 3 days after di-fact check dayon ni Karina. Diloy Karina nga bagyo ba?
Di ba? Ni Bagyo man to, Karina man to. Ay, si Corina. Karina to naingon gani ko adto nga si Karina dito sa ato, dito pa man ta ato San Vicente, naingon ko si Karina din hiba active kay sa katikista og sa kananaang choir. Buutan kaayo pero si Karina dito sa Manila purti mang bangisa og sa tibuok Pilipinas kay dako man kay to sanga ba to ni baha og maayo ang Manila 3 days after. Nya unsa may explanation sa atong presidente? Ingon siya, na-overwhelm ang mga flood control. Mao to yang una. Ang sunod na ingon siya, nabangga sa barko, nabanggaan sa barko. Mao tong ning guho. Di ba mao man to explanation? Hinomdo mo? Awa mo kay hinomdo? Karon nahuma ng midterm elections na may nidaog nga di sa Pika side natudlo pagyod nga chairman sa Blue Ribbon Committee nga si Senador Marcolita nag-hearing naman karon nya mura magtininuod dili man tiaw-tiaw giukay naman ang kamatuoran og nakit-an man didto nga naa di ay mga ghost projects sa flood control, naa di ay daghan nga substandards nga flood control. Una pa nilibot ron ang atong presidente, nilibot na siya, nya iya nang napamatudan, tinuod yun na ay ghost project, tinuod yun nga substandard. Mao na gitawag og kinaiya nga reactive. Nganong wa man na niya buhata katong paghumanyag sulti nga naay 5,500 unya pagkadangtag 3 days nakuan man dayo na lusno man. Nganong wa man to niya pangitaa ang kamatuoran anong iya manontang giingon nga na-overwhelm nga ghost projects manggidi itong kadaghanan substandard manggidi ay nangalusno man bisan gani na manggidi daghang mga video sa social media wap agani baha na lusno naman ngano man tungod sa mga contractors nga nang wartag maayo na agani usa ka contractor karon nga tibuok Pilipinas pila to ka 100 ba to ka billion ang iyang contract sa DPWH og tungod ni ana nakapamalit siya daghan kay nindot nga mga sakyanan daghan kay nindot nga sakyanan nga sa una maglisod gay sila bayad og tuition fee sa ilang anak naana sa interview karon naana sa social media tungod na sa mga reactive. Kumusta man to katong build ni President Duterte? Unsa man to? Proactive, reactive. Katubang dagko na kay itong mga karsada, gipanghimuag tulay, gisiminto ang atong mga hapit tanang dan, suok-suok, apol na nga tos mga bukid tungod sa build. Unsa man to? Reactive, proactive. Hinaya ninyong tingog. Katong war on drugs. Nay daghang kuan unsa man to tungod lang kay gusto niya nga mahunong ang drogas unsa man na proactive reactive kadtong ilang sa to war against communist party nga ilang gipalusno ang tanang mga communist mga NPA nga mga guerrilla nga mga kalihukan pinaagi sa ilang gitawag og social addressing of sa to NTM ilkak unsa tong kuana nga ilang panagaag eskwelahan mga tubig mga livelihood nga purting daghanang mga NPA nang surrender unya karon nabalik na sa atong kana ganing pangagamhanan nanay mga livelihood unsa man to proactive reactive kadtong pagpasurrender nila sa mga drug addicts nga hundreds of thousands nga mga drug addicts nang surrender for the first time nga naay mo surrender tag 100,000 tag 500,000 nga mga addict unya gipang-rehab unsa man na active proactive reactive kining atong slot unsa man ni reactive proactive pauli kita slot ani oo na
atong naasay pagka-reactive nato, naasay pagka-proactive. Ang atong reactive karon naghimo ta og budiga og labhanan kay wa gid tay budigang tarong sa atong mga gamit ug ang atong labhanan lisod jud kaayo. Reactive na. Gaplano ta nga ato nang gisugdan og repair ang atong mga atop kay porting tua sa kusina, sa ato ditong gitawag og social hall katong CWL nga hall ug ang atong kumbento. Likay-likay na misto didto. Reactive na. Reactive. Kining pagbutang nato dinhig mga TV monitors. Proactive. Kanang paningkamot natong naatay hili fans. Dili reactive na kay gialimutan naman ta atong gibutangan. Nya mag-construct ta, nagplano tang mag-construct og CR diri sa kilid. Dako nga CR unsa man na? May nakhibaw mo. Reactive, proactive. Reactive kay gamay kay atong CR. Nya hapit na mo plug up na CR diri. Unya nagplano pud ta ato na nirong himuon, nagpa-design ako og atong bag-ong Adoration Chapel. Unsa man na? Dili reactive kay wa man tay Adoration Chapel. Nya nagplano sad ta nga maghimog dako-dako nga social hall, bisag simple lang kanang maka-accommodate og 100 to 150 persons. Unsa man na? Proactive. Kaya na naman tayo mga social hall na naman sa tayo ka-meeting-meetingan pero maghimo gyud tag separate. Proactive na. Nya nagplano ta nga maghimo dihag mga mortuary. Unsa man na? Proactive kay pwede ra maghayaon sa inyong balay. Ato lang nang gibuhat kay para sa makatabang ta. Proactive. Wa man gina ingon nga necessity yung kayo karon emergency. Nya nagplano pa kita nga maghimog dako kayong simbahan nga bag-ong simbahan. Nya kani ato na lang ning himuon pohon og museum. Unsa man na? Proactive nga way siguro. Siya. Pero depende na sa atong pag proactive sad. Kanang maingkam mo advance kog hatag og slot karon daghano na kog hatag kada announce ni Father og slot palit gidayon ko mao sad nay proactive mind. Kana bang imo nang i-prepare ang imong self ba nga basta mo announce si Father og slot palit gyud ko kada semana. Proactive na. Pero moingon ko, maimpirno mo di mo palit. Palit maimpirno niya ta. Reactive na siya. Wa ni mo giset imong mind. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna, ako'y tukod anang bagong simbahan. Ingna ba? Ingna ba imong tupad? O di mo mukuyog sa ako dahil kausa. Mao na ingon San Pablo, salamat mga taga Tesalonica. Kay nikuyog mo sa among kausa. Si Kristo sad nag-ingon sad siya sa iyang mga kauban, bulahan mo kay nikuyog mo nako. Atong usbon ang kalibutan. Kadako atong ambisyon ni Kristo nga proactive. Sangyawa nato ang tibuok kalibutan og bag-oho nato. Nya ang giatubang 12 ra ka buok. Ang ambisyon tibuok kalibutan atong bag-ohon, atong luwason. Unya 12 ra ka buok, wa pag mga grado, wa pag kwarta. Pagkadako atong maong ambisyon, gamay ra kay nang atong ambisyon nga magtukod og bag-ong dako nga simbahan. Gamay ra kay na. Pero kung kuyog nato si Kristo, kuyog nato ang gugma sa maayong balita nga mao ang pag-alagad og pag-atiman sa atong katilingban alang sa kaluwasan, lawas ug kalag, mahimo ang tanan because there is nothing impossible with God. Nindog tayo. Mga igsuon, ibayaw nato ang atong mga hunahuna ug mga kasing-kasing ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang kaayuhan. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga nangulo ni ini,
magmatinud-anon sa tahas sa pagbag-o ug pakig-uli, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno maghago aron makabot diha sa katilingban ang matuod nga hustisya, dignidad ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga anaa sa media mangulo sa katawhan ngadto sa kamatuoran ug mopalambo sa mga mithi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom, kaayuhan, kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwana, gantihan sa Ginoo sa kalipayng walay katapusan tungod sa ilang makadunayong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatahon, dadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug panimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig,
Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagawaman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaygon ang
luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man tangging harian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Please be with you. Peace, peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay na makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Unya mahitabo ra ni kung sama ni Kristo mahimo gitang mga proactive, dili lang reactive, faithful. Sa ato pa magkondisyon na talaan sa atong hunahuna nga ang tibuok kalibutan gyud atong sangyawan sa maayong balita, dili lang ang atong pamilya or para la sa atong kaugalingon. So salamat sa mga proactive nga mga kaigsuonan nato nga sigig palit og slots. Ang ato rong update mao kini. Ang atong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot na og 44,617 ka slots, naapay 655,383 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 148 na sad ang atong nadawat. Nya sa ato dinhing slots para sa atong ongoing mga gibuhat dinhi karon developments dinhi sa atong parokya, kining Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin niabot nag 6,621 ka slots, naapay 93,379 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years as parish, tag 16,200 per challenge. 7 challenges na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit natong slots. Unsaon ganito pagpalit og slot? Ihatod sa atong opisina. Unya, kung dili madaas opisina, i-deposito sa atong mga bank accounts. Niya ro sa atong screen atong ipakita ang atong bank accounts, or ipadala sa atong GCash. Igsip lang sa akong GCash kay murag puno na. Pili-pili ilan ni mga GCash dinhi. Mao ni atong official, or ipadala sa kwarta padala. Bisan asang kwarta padala maklaim nato, except lang sa ako sa Western Union. Dili na ko makaklaim kay giblock nako since December 2020. Hangtod karon wala na gid sila mauli. Ano? Ila kong ginganlag scammer. Sige lang, okay ra gyapon kay naman na sa ilang standards. Unya ang ato sa diring mga gitawag og immediate nga mga needs, mga reactive atong TV, tulo ka buok atong panginahanglan nga mga 45 inches, ug usa na lang ang atong gikinahanglan nga wapay ni angkon sa mga 75, at least 75 inches big na TV monitor, flat screen. Adto na nato anhin nato ibutang simbahan. Sige, palit lang gitag slot, kapalit ra lagi ta ana ug wa gyud mo donate. Unya naay pahibalo di ay sa atong Alliance of Two Hearts na vigil dinhi sa atong parokya. Magsugod na karong September 5, first Friday. Magsugod sa alas 9 gabi, naay rosary, naay confession. Unya inig alas 10 sa gabi, naay santos nga misa. Nya mutapos ni siya ang vigil kanang mga opisyo mga alas 3 tingali sa kadlawon o alas 3:30. Nya mag-aurora. Kung mag-aurora, magmisa dayon diri mga alas 4, labing dugay mga alas 4:30. Unya kana ganing mao na siya ay atong aurora every first Saturday. Kadtong na ako noy 4:30 nga mag-aurora padong sa alas 6, tipo na lang mo sa alas 3:30 nga aurora. Ana, ug di mo ganahan mo vigil, bagat na lang mo inig ka alas 3:30. Ug di mo ganahan, pag aurora mo alas 4:30. Pwede ra gyapon, pero ayaw di ta magbuwag-buwag, maghiusa ta kay unsa ganito atong
trust din sa tong unity, religiosity, kanang mga vigil nga ato nang himuon kay religiosity man na siya. Ato ginang palambuon. Nya katong ato mga TV unsa man to kanang hilipans. Hay man to nabilong naa sa technology, og sa service. Di ba? Mao man atong trust, transparency, religiosity, unity, service, and transparency. Technology. Tiguang na. So padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ananoy siya ay mga 263,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share, subscribe every day. Aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa ato dinhing mga pamalandong ug sa atong santos nga misa. Unya human na sa taan ay ma-income sa atong pagsigig operate ato sa nang gamiton sa atong kaning mga charitable expenditures. Akong ipahibalo gyapon ang sa atong sementeryo na dito'y mga habwaonon kamong naglubong dito ton 2019 o 2020 ari na mo sa atong opisina para ma-arrange ang paghabwa sa remains sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Nya dili gani mo makig-arrange ini ka first week of September amo na tong habwaon without your presence and permission. Anya amo tong ipamalhin sa mga bone chambers nga common. Anya dili na mo makaklaim ato. Adto na lang to didto. Sige. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. It's time for us to make our dreams come true. A guiding voice will tell us what to do. It's the time to change ourselves and show the world that we still care for men, and we lead them there. We lead them to a place beyond the sea, a place of love where everyone is free. Don't despair, the path to happiness is wide. If we must change our ways, follow